Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office mas gipakusgan ang kampanya batok anti-smoke belching ordinance. Pipila ka mga traditional nga jeep sa syudad. Compliant na matud pa sumala sa buhatan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Naglusad ang Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office Environmental Management Protection Division sa Cagayan de Oro City LGU og anti-smoke belching apprehension sa mga nag-unang kadalanan sa syudad. Target sa operasyon ang mga traditional nga jeep o mga public utility jeeps o PUJ nga nagapamasahero palibot sa Cagayan de Oro City. Kini aron masiguro nga compliant sa Clean Air Act ang maong mga sakyanan. Sumala ni Modesto Clarin, ang Division Chief sa Environmental Management Protection sa Clenro, nga aduna na sila'y nakita nga improvement sa pipila ka mga jeep sa syudad. Basta jeep, bagsa kinapagtanan mo sa una. Karon mura kang incorporate po mga driver, nga ilang mga buhaton nila nga sa mga makina, sa ilang magkukuha na, umubos ng gudang ilang, sa ilang cooperation po nga, nabantay po sila nga naamis dalan. Ang PUJ driver nga si Mariano Picot, kumpiyansa nga makapasa ang iyang sakyanan sa smoke belching test, tungod at timado man kuno nila ang ilang sakyanan. Bago ning overhaul sir. Bago ba yun na ilisag injection pump. So kontante ka nga mapasar. Agto ba yun Disyembre? O yun gyapon sir kay aron kulang-kulang na ato ang pollution og kuan. O kanang daghan mo kay gyapon mga aso nga mga sakyanan gud. Sumala sa Clenro nga kinahanglang dili mulapas sa 2.50 units sa carbon emission and particle pollutants ang ginabugas sa tambutso sa mga sakyanan nga adunay diesel engine aron makapasar kini sa emission testing. Mikabat sa kapin 500,000 pesos ang ilang nakolektang multa gikan sa mga violator sa anti-smoke belching ordinance sa milabay nga tuig. Ang mga ako lang ipanghangi sa mga field drivers nga mo-comply sila sa gikuan sa balaod sa Clean Air Act para dili sila malangan sa dalan hasta lang nga pasahero. Katabang pa sila sa kinayahan, makatabang pa sila sa kinayahan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.